Pre. Sa pangitaan mo dia, pre. Ha? Sa pangitaan mo dia. Kuan. Sing wala. Mahal mo ba kay customer? Singsing? Oh. Mahalon to? Oh, sing yung kuan. Ano ko bracelet ba? Ano mo nawa man nga? Dari mo ganun na kay gatang laba ko niya. Wala pag puso na ko na. Iyay. Ano ba? Ko bingod. Siya nga to eh. Mahal na ba kay ko ano ba to? Tag 30,000 ba to isa to? 30 mil? Siya nga to good pre. Bangi ko bre. Bangi ko bre. Kay sira to eh. Basig na kilid-kilid sa bato ba tanawa? Grabe ra ba kamo sa bato ano ka. Palit ko ato niya. Isa to ganing gold to? Oo na. Ang pamilya. Mahalon gid kayo. Yeah. Siya nga to eh. Diha sa pikas basig nara de oh. Ha? Nakita mo na magsinaw. Aman. Tanawa lang. Basig kanang nay magsinaw mao na. Basig na sabod ra di ba? Siya nga to mong singsing god og kuan. Tabangan ti kape. Basig ug makita na ko unsa may na ako'y Ako rin bala ko. Ikip-an ko na to. Yung simple ko sa isang ano. tigae lang ko ug makita na ko. Ug makita na ko na ako'y ako Tiga ako bala ng bulagi. Ikip-an ko na to. Sige. Koy pangita be. Basig makita na ko ba? Signar ko dire kilit re. Bas. Mo kuan na lugda lang wala. Mo ba? Mo. Naabot ako dari sa ubos og pinangita, wala gyud. Di man mutaw. Ha? Mutaw. Di na multaw di ay. Abi kung luto kay gaan be kahit gaan man good. Ando na siguro dito. Good kusog kay tubig good. Ilham na sinaw na. Ha? Sinaw. Terus salamat jud ko pre og makita to nimo ba. Terus kay mahalon ba gyud kay ito nag-uulong kay ko ganina ra kong kung kuan diri ay. Mangay kay nakasuroy ka diri. Mo ko nakitaan. Sayang dito Sayang mo lang. Kusog ko kayong kuan ko tubig. Dili ka dapat pang laba. O dana. Dana ko laba dapit. Dili ang laba. Dili tong ano dulo na. Ha? Ara to dili dapat. Pagkuso mo ko to nako nya. Sus langog maging sabon. Hasta akong bracelet na da lagi na. Butong adtog layo Napuwas mong kuan tingali ato nang sa kuan na dali pita ubos ana. Wala. Ha? Wala ano to ba? Kanuguna biya ato oy. Grabe kanugon. Kusog mo lang tubig god. Kusog kay lagi oh. Ano to ko boss dire wala ito yun. Sayang biya ato biya. Grabe na ko pasingot ako ato. Basa ang gobre sayang ako. Ano ni? Ha? Basa ko. Basa ka? Basa kong cellphone. Ha? Basa. Naunsa ka nung nanin mo kuan na imong cellphone gihabwa daan. Ayo. Damay pa kong cellphone sayang kay kung 100 ani ba? Nada pa ginay kwarta. Sayang kay kung 100 oy. 100 sayang kay basa. Ay naunsa pud dai ka oy. Wala na basa gid imong 100. Basa sayang kay 100 lagi. Unsa? Basa bago bulan ani. Basa oh. Unsa pud kay dang haga pud nimo oy. Gyud sayang gyud kay nang imong una lagi nabasa na. Sayang kay kung 100 lagi among ko mo. Unsa pud kay ngawa mo nimo kana hindi sure mo pagkaglusa dito diya.